Og sa mga kalagan, so mga unta dara to ang ginamang kinilaw mga kalagan, no. Og thank you God, so mga unta banay ko ninyo. Okay, mga pipino mga kalagan, no. Wow. Si Palsile. Sulbad yun ako ang mga kalagan. Ang pamahaw, ang paniudto. Kinilaw kribeng. Dali ra na. Sa nagtanaw diha, mga unta. Kung sa sudaan mo diha, i-comment lang. So, kinilaw nga amag-amag or kabaw-kabaw ni sa akong ibawaan mga kalagan, no. Duha kawi ang kinilaw ani nga mahimo. Katong na ginataan o plain ra nga suka gyud. Me. O ano ra tong video mga kalagan, og daghang salamat sa pagtagad. Og love you all.